Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao Philippines. Welcome to the channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan. So ayan, good morning po sa mga viewer. Labi na karoon nakakitaan ng video. Tanawag yun yan guys. Kaya nga video, tapos tayo i-part 2. Patentaasa. Walay edit po niya siya guys. Diretso. Maayong buntag ka. God bless po. Maayong buntag sir. Maayong buntag. Saan itong pamatay gani? Ubo. May marag tiyang ba nga punutan. Oo. Magabi, di ko katulog eh. Mura mag-irok, musig man. Pila kadlaw naman ay umpo. Murag duha. Duha kadlaw. Unsa man siya ni niangat yun yung ubo. Oo, niangat yun yung ubo nga. Pag nagkagrabe ni noon. Lahik may nung ubo. Primero, subaw. Ako man sa subaw, ubo. Ang itong karon nga, desisyon yung pahilot eh. Di ko katulog ani. Wow. Sa pagyan? Ano sa imong ubo yun? Lawas-lawas na bro, naskit-skit na ba? Sakit ng lawasan, likod, ana. Likod, hawak. Ano yung nag-ubo ni mo? Dili ba musakit mo dugha? Sakit rin rin. mo sakit no? Wala mo katol rin? Mo aksyon. Magsug katol. So, kung yun mo rumurag, nanang yun i-repair yun? Repair gani. Murag sa shop ba? Sige, may na mo ako gini mo gidugay. Gidugay na murag. Kuan magod. Imong tulog ka na way problema? Ang Ini tulog? mo ni problema nako. Kay imbes nga mo mapiyaw nako, mo po man. Ako kasulay po ko ano, problema gud ano. Wag mabilar po ka. Bilar gani. Atong na ka, mamata na po ka, upo na po. Yadugay ka balik, mo cellphone na po. Hindi man maayo sa hindi man maayo saan man yan. Jadi menging kuan jud dayon, ana lang no, sige. Asa kay mo balay mo? Sa playa. Punta biyaw na mo sa ako. Sa Putabiao na dili na mo playa. Kabon diri ang playa sa pa. Naami dapit sa sapa. Asa mo nga sa padre sa Tulay o dito sa dito sa Pikas. Sige. Ubo sa Nakayama. Ubo sa Nakayama. Pero dili sa likod. Dili. Tunan pa pasulod yung player dyan. Sulod sa Nakayama sa likod. Ano? Player dyan. Ano pa? Dito. Sige. Ayan guys, shout out sa taga Punta Biao, dapit sa Clear dyan ninyo. Hello sa inyo ha, labi na sa mga Puro kay Mito. Puro kay Mito, nanap ko yung mga suki diya. Tagang ko sukos Biao, labi sa kaso lang nga Biao. Tagang ko yan, ako beg sa ako kong Biao. Hello sa inyo, good morning. Alas 7 yun yung sugod ko, kay napit tayo mga motag i-irog na to, alas 8 ta. Ang tayo mga transaction lain, so irog na to. Adjust lang na to para makuha tanan. Nasa server eh, nadungog man yung iyang testimonya, tabangan na itong kamamayo iyang ginapagmatay sa Kalawasan. Ubo nga, doon pa man kaadlaw, ang sigon niya, doon pa man kaadlaw, pero pahit kayo na, storbo. Kasi magtrabaho po ka. Storbo. Magtrabaho daw. Imbis ka, mo action tag trabaho. Pero arang-arang na lang ako magtrabaho. Yung murag, hindi, ganang murag, away na lang. Pero kung wala kay trabaho, relax na ka. Kung saan naman ka depre. Buto-buto na. Tagayin na lang itanoy pero madali ra. Ano madam? Sige tabangan na to si Sir nga mamayo no. Kay pahit kay nga natin ginapamatay sa Kalawasan. Tabangan na to no. Mamaayo yang pamatay ni Sir no. Siyempre yun ba na sa paglampo sa Ginoo, siyempre. Wa man kita lang sa legal gyud no. Ano kanan. No, magaginanta sa dagdako og dili. Salamat na gyud. Salamat sa kaya ang Ginoo man nagtanhos ko. Nagtanong man kanunay. Sumuni. Kaya ganang gilugi gamay, magbagot-gut naman. Hindi pwede. Manam dahil malugi na. Sige. Mitamot. So ano lang, siyempre tanang nga mo duol sa kuha, maningkamot ang makatabang ka ninyo, maningkamot ang mamaayo niya ipamati sa inyong Kalawasan. So ayan guys, kung karoon lang kang kita nga video, na bago nga gikuha nga Facebook, Eric Hilot ang traditional. So ano niya, kato si Jesus Christ. So ano lang, no? Ako bago karon nagay ko account. From dagang account. Ako ara na tanan kung makita niyo ba sa mga Eric Hilot. Ako ana tanan. So ayun guys, shout out po sa mga viewers na ko, regular viewers na suki na ko. Na subscriber na nako sa YouTube. Shout out po sa to. Thank you so much sa subscribers. 2,500 plus. Nanak ko subscriber na 2,500 plus. Worldwide na nasa niya. Siyempre ako ang pasalamatan dahil ako top 5 countries viewers. No, maraming salamat. Saudi Arabia,
India, United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much. Yan. Siyempre, number po salamat ng Pilipinas. O sa lahat ng mga OFW, alam niyo guys, please subscribe. Click lang notification bell para updated guys kung na-upload mo taga-adlaw niya. Like, comment, share. Kung na kayo mga pangutan lang guys, kung karoon ng kagitan ng video, kasi na kayo ginapamatay na hantod karoon lang yato mamaayo or imong mga kailang nangita. O wala pag yung uli iyang pamatay. Doon na ko guys, tabangan na ito ng mamaayo. No? Bisang alibyo man lang. No? Alibyo naman lang. No? So ano lang, so maghilot ako guys. Tanatanawan ha. So, tanawag yun yun. So ready na mo guys. So love you guys. Good morning. Okay? Nagkuhan ka boxer? Wala na, brief ako. Brief lang. Pusa na to. So yan guys, so maghilot na to. Kani nga video, first time na ko nagamit. Ang video, okay ba siya? Kani nga cellphone gigamit ako karon Infinix Note 30 5G. Ayan ha. Infinix Note 30 5G. Tanaw na to. Okay ba yung video? So lagi, thank you so much. Please subscribe my channel. Love you guys. Lang sa mga sisabisas. Suki mo lang mo ni. Suki na ko na tanan basang ko. Nawag ako kumangod. Nanawag. Hindi pa kagatong na bata. Wala mo na bata. Wala. Balik-balik din eh. Siya kaya, ang bata kaya gumagawa mo eh. Ato ka kultuni. Erik. Eric. Ato ko Eric. Parang na lang sipon ba? Kasi kubok. Oo, kinimupo. Disturbo di kayo? Sa mo kayo. Uy, ayun po. Hello? Ano ang buntag? Yes, sir? Hello? Si Eric Hilot ni sir. Ano sa ito, sir? Digo City, sir. Digo City ko sir, dari dapit sa malapit sa Davao City. Salamat sir. Salamat. Yung apa na nawag? Pasay man? Lila? Oo, Pasay City. Kala ko dito ka sa Pasay. Ito. May kondisyon mo lang mo, boss. Hindi ka ni bukmay mo lawas. Init, minti. Dito ito ba? Biyang. Dito pangalan mo? Raol. Raul. Raol biyang. Ang pangalan lang. Raol. Raul. Ngunit tinaon. Oo.
Tag na ko po. Luwa ka, saman. Kayo ta. Tadlo na sa, saman. Bumusa. Tag na ko po. Grabe. Ha? Yo. Mau na kali sa sekolah ba? Di ang mura dia. Binigyan na ito nas pumilot ba? Biyak mo na yun. Nagkay-kurso yung tubo eh. Ano eh? Tagamay. Ah! Up. Lagi garing ke Domingo. Huwag kang minum tambalan eh. Terus naman, Tahu ba? Ya, sulay mo ka ng ani ka sulay mo ko. Oh. Luman ako tambal. Mau ikaw ko. Kaya ang kabuuan mo ako, duhaon ba dyan ako? Burago kong mabungo. At di lang, mukalma man, pero Bukan Japon ay pagka. palit na. Di ko pas tambal. Darte na may nang isuga. Isulit ay yan. Puntang Ako lagi. sa mukha ni eh. Yan eh, kaya natin di-training. Ano mo kay Eric Hilot Jr. Oh, may tahan. Mana na naging train niya. Ako ang kuhan. Ako iyang piloton. Oh. Oh, diha, oh, balik siya. Ang control po ba? Oh. Imo anak dili. Ako nga anak. Oh. Junior, gina ko na. Tidak pulau hidup. No. Karon ba patakan hilot? Karon ko na hidup. Ako mga so dari. Dari mo. Kana ako mga hati. Nakatuod ka dire. Ya ako mga kana no. Ah,
sulay na gyud. Sulay na dito. Sabi daghan na ron ba? Napay na ron lami ani ron. Naglan pa. Sakit kayo. Sakit kay. Dili gyud lami. Wala na sakit. Napanabi ko gani boss. Ano naman anak kasi yung chok. Eso pag nabog mo ha? Oo. Itlog man no, kaysa daon. Hindi po makagitlog. Itlog, manok, ginamos, bulag, uyap, pasayan, alimang, balot. Kaya nga man kayo ubo. Pag maayo na, kawan pa. Sinupugam mo ni. O gani. Layo yung masad sa kato. Biasa. Park. Ha? Layo yung masad sa park. Sulay ka. Layo po. Layo. Magpa-masal mo tako diyan. Hindi ko gusto mo lain na lang boss. Ah, pati tayo. Itaglain boss. Eh, balo, si Buha. Ha? Nagkailaw po si Kusimo. Hindi, so, gusto mo di ba naman? Plano ko, parang relax lang ka. Oh. Sayang na lang mo, sayang na yung bayad dito. Ako to, di training na ako kaduman. Kuan mo na, eskwela mo nila. No. Di ba no, di ka eskwela. Training lang po ba? Abot ang sa tuloy. Tsaka, grabe no. Tungkol lang sa social media ba? Hmm. Ako, YouTube, Facebook, di. Oo, yun. Huwag na makauyo po, wala itong pasay, kalayo to. Oo, layo ako. Kung asam sa kakog number, di ba? Kuyaw lang yan, social media, no? Ako doon yung naros pasay. Hindi ako kay pasay. Ako, kayo. Tingnan mo yan. Nasa kang buhat mo. Asan lang? Ano? Ilisan yung buhat lain kay. Delikado mo lang magdagan. Sis. Galak ka lang. Ininom mo dagan. Buwan dagat ka, galak ka lang. Magaot ka lang. Magaay. Kapag gulat mo, India. Ano ba? Ako. Motor ko ba? Ay, kung bisaya ano? May naman siya. Ano siya na, boss? Ya. Swimming pool?
Tahe. Disgrasya na sa laro ko suro. Umpag baka, mas karag baka. Inom ba ka? Makahubog. Inom magkakalkohol? O sa uda. Karon. Sa karon. Ano dire? Nainit ang kundang na busa. Oo. Ati may nanguhan ko pero di ko na sumayo ang hindi nga. Sige rin inom ha. Kapalo mo tatakan. Sige rin ulit. Ang tumoy anak. Di ko na anak no. So kani dire, karon ang tangan hilot. Kani dire kung pagkamasaya di man ay ginaituloy mo, matala ning hangkot sa mga parente. Kani dire man ibalay-balay sa uric acid, kani balay sa sugar. Uric acid, sugar mo ning mga tayo ng mga pangalan no. Lain na sa dito sa parehas no, lain-lain man. Kung lain-lain epekto. So kani dire, dire ang sigarilyo inom. Dire soft drinks, kape, juice. Kung kami inom, ang mapiktuhan ka na, wala. Umabot ang panahon, ha? Inom ko soft drinks, kape, juice, ang mapiktuhan to. Pero parehas, sabay. No? Hindi na may inom. Mula niya ako, no? Nga. Alcohol man. Yan ang lugay pa man. Problema pa. Nga mahagot ang sa dili, boss, ini ko sa balay bawal yung masak, hapkat, lunas, ligo. Kanang ka trabaho. Di magka ka nang basa. Nabasa ka, undang niya, ha? Hindi na ito ni Bungkagon, boss. Madugay, bubugat na siya. Pero dugay pa, ha? Advance na na to. Dili na ito Bungkagon nga, hindi katake. Karon Bungkagon, ha? Ganyan siya, arthritis na busa ka na, tawal na, lamang loob na niyo. Lahir ka na? Basta. Basta naman. Mula uban nung mag-gout-gout silang tuloy. Mag, Gout-gout, manong kanang gout, boss, higher na kay na siya. Pagkunag yun na si uric gout, si uric acid. Karon paglapas nimo og 500, 600, mahimok na siyang uric gout. Kaya nga naman, ang uric acid pag mutasok ang dugo, kung mutasok ang uric acid, ang atong dugo, di na namudagan. So mahitabuan na sa mangitag pamaagi ang dugo, nga moagi siya sa mga agyanan, labi na sa mga join-join na sa moagi. Pagburot ana mo na siya uric gout. mula Gout na siya. Kasagaran anak mo inom. Kasagaran gid boss, ha? Sayo ko, dago na ba?
Mo na pinakakuan kung ato na mong ospital pati ko basto na. Pag mo ni sa bungkagong nga sayo pa, di na sa kaburot. Di na sa makayo, rek, gout, ha? Uy, naigo ka sa Mariamos. Iko na, ira ba? Ira ka ba? Ira balik. Ira pa, ira. Kung anay po butirang part? Kung anay po? Part. Oh, lahit po. Nakatarong siya. Ha? Nakatarong siya. Nihumok na yung ubo guys. Wala pa kumahuman. Wala pa 50% ako maghilot. O pa ka 50% boss? Wala pa. Sige, kan pa rin eh. 25 pa rin. Ano? Pag mahayang ka 50 na. Wala pa mata. Kulo pa makaso. Maka 50. Opo. Ang anay ko itong trabaho po. Ano bang trabaho lang ano? Hindi kita ano. Tapos na siya natin. Tapos na rin. Ubod na siya. Grabe pa lang. Siyempre, tanong sa mga ugam. Yung mga gahe, mga ganyan mo, ano? Grabe tigom na yung mas panawat ba? Basta makidara na yung ano na yun. Sa likod na. Siyempre, putas ang edad, hinay po. Natural ko na si boss. Buhain lang ito. Masi si Kapyaw. Diba? Sa unang nga bata, karon, diba, wala na. Ano na na siya? Kusog yapon, pero dili pa sa una. Sa mo, tag mag 50 sa 60. Mga yun. Wala na yun, boss. Sa tatamay. Up. Tapos. Ano yun, yung munya man eh. 4 days na admission ano. Sis ko siguro gamay. Problema, wala ko trabaho, no? Kaya na pwede mabantay. Mga yun. Di ba pwede ko ibantay? Sige. Tanawin ng video ko sa YouTube. Tanaw na. Search lang ni mga kilot. Oo. Ano ka sa TV, no? Ano na? Ano sa kuwan mo niyo? Kita pa ako. Oo, sikat matadali. Kasi ganang mali ko. Ato kulang sa pagnos ko. Asa lapit? Kulang sa Kulit sa ano kita? at ng bulalag. Santa Maria sa ako. Silita. Pila pa bayad?
Huwag mo bro, kung okay ra. Yeah. 20 naman per hit. Niya ang ubo, 700 ay sa Kaya man dungo ka na, sige na gulo. I-search niyo partners, makita niyo. Ang problema ko, ito yung bisihan na ba ba? Awali. Kung may okasyon ba? Gano'n kasi ang dami mo. Ako po, parang mo gawas ka na, mulakaw. Basta manawag. Pihilo ka. Mag-uul po ka ba kay? Siyempre, nanawag na siya, nang inahanglan din ang boss. Oh, di man gud ni trabaho nga. Pwede na ka ma-absent nga kung ano. Ano lang mo ato mo kasi. Sure lang kadali sa I-search na yung partners. Ah, I-search sa mga partners. Pabnors? Oo. Yeah, Pabnors? Oo. Pablo, Nora. Pablo. Pabnors. Ito kasi ganun nag-iimang boss, nag-ilawan. Oo, di ko. Iyo. Niligid na ng panghambog boss ba? Wala na ba? Lahi yun ang sakit nga muna, pero lahi yun. Ano, sa una na, nag-rail yun. Kasi ganun nag-inom, nakatrabaho niya, kaya niya pa tulogan. Ano lang pinaka... Wala sa ka-registro. Oo na siya. Uungot mong god. Stroke, atakihon. Ano man, ungot ang lugo. Ako ungot niya, wala na. Ino, gusto na lang dugay pa mo po. Ha? At least dugay pa, no? Baka nag-uwi pa sa dito lang. Ha? Mga pang ito sa kalibutan ko. Pan lang, disiplina lang. Ano ba ro? Mag-iso ka nagkabinta, no? Dito na eh. Ha? Isin. Wala, sobrang katos pa. Oo, sa panahon. Karan, Magtahi po sa mga dago mo, mukhang pag-kilo. Karon, isa ko dito kita dago mo. kung may 50 tao na ba, mag-iso kita. Oo, mukha ni. Klaro ni. Dito yung karo gani. Sumot ang 60. Sama ko. 60, matingalag halos. Para, Ako rin na, ako si parang ito, silpa ko klaro. Ay, ganyan, tikait mo. ano, lahat ang lagi mag-vlog. Oo, lain na. Ginan ako sa YouTube na. Dapat ang jacket. Ujas. Oo mo, kaya pa nabili ka mga nilang. Nakasang bata dito boss. Gani.
ta? Tara, Tara. tara. Kaya may pinakalamerong hayang. Balik ka dyan kung balik. Balik na. Kung balik ako na sunod sa baka. Luwag yung baka. Doy kayo ko. Iya. Hindi ang baka deh. Nakagamay. So, magpigilin mo? Sama na. Ha? Napadlo ko. Ngayon katigong mo. Sekarang yung mukha sa itong edad. Mata, dungog, Yan, napagod na po. nanapoy, kalimot, Yan, napagod na po kayo. bagong po. Yan. Wala na po, gradyo ka nga. Balik. Tigo. Lingog sahay. Kuhan mo, no? Samot, ang patanong pa yabag. Ano, pagkatigaw, samot doon. Kaya to. Matag kayabag ba? Ay, yung social media na ko kung nahugang di mo. Salamat. Rescue mo. Dari mo taban. Makita po nila ko trabaho ko po sa video, Facebook. Katong lahat COVID wala nagkapahilot. Hilot, Hilot. hilot, way putol. Tuwan mo COVID no? Ha? Tuwa ka to. Tinuod ka to. Di ang kuhan, kanang COVID, pangalan mo bilang ilang Ah. diskubian. Pero kanang siya, kanang sa tutong sa kita mo, may sulat na gina siya. Ah. Kaya lang, so wala lang gibutan sa Biblia, ang COVID. Pangalan mo ko to, kaya na-discover mo. Si Moto sa ang sa Biblia na dili mo ka Biblia, pero nakasulat dito mo iya. Na mabot ang sakit na makamatay. Kawa na siya. Mabot sa maigo lang. Hmm. Dili magtanan pero grabe pila ka million daw kaya niya patyong kung makasurvive ka. Wala pa. Sakit na makamatay. Pero dili nagikat sa Ginoo, mabot jud na sa mura pagkalamidad. Oh, murag kining sa manok Mura bagyo, mura kung atay bagyo, ano ba, mabot jud siya. Kami ana oy. Bakalan na. Ano lang. Pati barang, ang bot rin, lautan. Hindi, ingkam to. Pwede na rin. Pabay. Ito ka sa nilabas, nangayok mo din sa mga. Tugan na lang. Mukha sa kuhan, pero wala na akong ipangayo. Wala na akong ipangayo, nasa daan. Daan ang pagong nila kay Bubuy. Ayaw mo na. Tandog mo na. Ayaw na ba? Singit uga, hindi ko siya. Ano, singit ang tuwas, nag-rapo. Kung ganyan, Bogas jacket ay ay. kung masakit ka, parang singit uga dito rin.
Agi po pumiskas siya, butang ng putin. Hmm? Unang puno. Kasi Ano, man, ano, ano? okay, ano siya? Bukan no? Butang ng putin. Walang gas din. Ako kay bro. Ano pero? Ano ni kalayo gyud? Pag butong dingin na klayo, kalikay. Kung mawalis, Ang mas antik man dito siya no kay kalit man. May tag-vaccine din makakita kag. Uy, atras ka ya. Kalit man. Basta yun. Di man putanan mabuthan. Aksidente yun ba no? Aksidente yun. Lagi ito eh. Pero sa isa ka bulan, agi mabuto, maundang ginong ana. Undangon na kay kadabuhan, agi mabuthan. Yung tagsar man. Gamay. Sila yung naging boss? Ha? Yan, hilot-hilot mo. Hilot-hilot. Hilot-hilot. Kasulan, balik-balik yun. Ayaw na yun. Ang gulo, humot na. Okay, sige pa yun. Okay. Wah. Basta lumita. Makapalit ka buong, pwede po ka mapalit. Yang mo inom mo gap, maligam-gam, pigaig mo sito sa buo. Ang Yung inom ka tubig. tubig. Piga, piga sa buo. Saan ko kabuk mo sito? Mga latay, masarap. Para was. Mga din na init-init kamay. Pwede mo tanga kasi kamay. Mga panglabang kay pauma to nga ang mga kanang plima-plima dito. Ang mga sa amo. Kung man ay mo palagpot. Ngayon ko kung mga pang mga ayos ko. Pagtugo sa lang ko. Iya ko yan. Kasi hindi mo lang bang hindi mo lang yung nagkakaroon. Masad. Ay. Ato guys ko ano? Pamako kami semua.